ikot tanan. Ako ang pakita ko ang tulo ka po anay karon katong isa kato muna siya mga anak kong manaha kami nagdok ko siya tapos mga anay na kami siya anay kaduha ni mga anak tapos kami ikan parite tapos ikan parite mga ko siya walo unang first parite mga siya walo tapos dili siya magpatutoy siyang baktin mahinay ang kamatay ang baktin may nabiling duha ano to ang duha akong ida sa tikas laban ko sa lungsod nabuhi yun siya karon kaduha na yung parito ako ang bloodline ng babuya is Dorok Pitrin na kuha ko na yung similya sa kuan diri sa Balidilid tapos ang iyang inahan Landres tapos yung butakal Dorok Pitrin mo nang nakakuha ko na yung similyahan niya indot po siya mga dag-anak daghan siya mga tag-anak tapos may madagwatin butan na po niya kani mo ni ako kung anay nga kaduha nga grabe gini siya ka hyper grabe ka wild na kita na sa itong parawing og ipangguba na niya tangan na gini ako og kuwayan para di siya magisiliso nga karon ikaduha niyang mablos ron mga anak ni siya mga October, first week sa October tapos kani nga anay mo na siyang nag-juice sa pag 22 pero nagpaabot nang ko nga mga anak na siya karong manaha mga anak niya karong sa manaha o mauro to guys akong pakita ang mga anay akong tulog bu anay tapos ako sa punpon ako ipakita ang kung butakal nag grow og butakal para sa akong personal ug sa mga nay magpa-AI mo serbisyo gyud ko ang sa ganahan magpa-AI alang naram ko'y Facebook page Dwayne Bucket Farming niya ako ang nabo ko YouTube channel kita na dito pwede rin mo PM sa Facebook kanay siya akong mga baboy mga PIC ni PIC siya kaliwat kanan PIC ni siya kaliwat baboy dik awadik hay dik hay kanay po ako ang anay isa dik hay kato anay ug maor to update ra ko pohon salamat.